Love. Love. Seryo? One round ta? Buong nakakagawa mo kung ipon? Gusto patin ko di mo? Ano dahil bago bang ibutang hipon nga? Dili man tika wala dili na to gamiton yung baba diretso tas baba sa ubos. Pwede seryo eh, sus, ginoo. May magang baba sa ngipon, baba sa ubos may gi ibta ni mo Di gipon lagi na ibabaw man. pwede, kay mabughat na, makamatay na. Di na pwede, basta bago lang ipon, dili ka pwede mo sakas kapaya, sana. Unsa may labot ana nga nara nas babaw nya dili lang ko sa ubos magmaniho. Unya kay mangusog man. Wa lang pangusog patara lang diha bala. Dili lagi pwede, eh, sus, kuya naman saryo eh. Partigisang Sama lauga siya, ba? Gabi eh, pila, 10 rounds gani ka gabi eh. Karon sa bunga na sa kadina, bawa kami nagpaibutan nipon. Ano nagpaibot sa ngipon kaniya oy. Bawa kang sakit kita tong ngipon sigsuol asa ni. Tingnan bitaw tika nga tunla aron dili na may sakit ng ngipon o sige na sakit paibot mo ka. Sabi ni saryo eh, naggawas ito ko, gawas ito sa Gawas ka sige. Ko anong god kana? Ko anong ba? Slide pa. Hindi lagi pwede lagi kay wag ko po sige po nagdugo ako ang diha ang inibtan. Ang ngipon naman babaw naman nga baba niya ubos nga baba like kung Mga lagi gamiton. dili lagi na pwede Dili na kay pa magkiskis. mabuhat kay musakay baya ka. O dili lang mo masakay. Sa tuwaron tanimo? Oh. Sabi ni saryo eh kuan saryo eh. Adto na lang ditong maringgisa ka. Pudya oy. Adto na lang ditong maringgisa kay so maringgisa andam na kayo to. Dai kwarta. Chuchuroy. Lagi dai kwarta ibayad anin ibayad niya dito. Nya kuan kaw na bahala isa og sa mukha kay Masugot ka to? musugot lagi na sa maringgisa na dili musugot basta ikaw moangyo. Basta ako gani mo ingon wa jud na di ginabalibad sa maringgisa. Wow. Pato ka. Okay ra gid nimo. Di jud ka magpakuan. Lagi pwede lagi kay sakit ang baba. Ay nag-ayo na lang. Kaayo na lang mga 3 weeks. Oh, okay. Di atas ko naman din isa. Kilab. 6.5 hours later. Lab. Dali, mari. Dali, mari. Sudah. Oh my God! Lab. Hi, Mars. Uy, ano ka? Kita lagi siya. Ingon ko. Kita na siya ngipon. Ang igdan eh ka din. Mapitang ipadto ko niya. Lab ka na. Ako na lang gida diri si Marinjisa. Aron dili na Ano ko. gida pa mo dyan mo dili ko kapahuway dito lang unta mo sa ilaha. Bakit kang inigtan, Mars? Ang bako kong ibtan lagi mo. Uy, ano niya? Mapitang ipadto ko niya sa inyo. Kay dito na lang ko pabuto. Dagaan ang tati kang kwarta sa Rio dito lang unta mo na. Ay. Di bitaw gidawat niya ang kwarta niya kanang gidaan lang po nako siya diri kay kapoy nagbalik-balik dito sa ilahan niya. Kasi, Kanang diri na lang may para dili Oo. na matanaw sa tika ba. okay na ni mo, Mars? Oo, okay naman ni noon Mars. Mars, luyaw ka, Mars. Mo gani kay dili mo bagang nako Mars eh nga. Mo dili ka. Ya okay ra ka Mars. Sakto ra tong gihatag ni Saryo nimo. Sakto na kay to, Mars. Ganito. Sobra kay to eh. Di inyo na lang daton ngadto na lang unta mo rito sa beach ba tong Sa mga payag-payag. Ay, oy. Bayad na mi dito diri na Dili lang lami kay. kay napa-aircon niya. Mm. Mabantayan sa ganiya ba? Pwede naman daana ka niya diri may mag ana-ana. Oh my God. Takilid lang ka dito. Na ayaw na lang Saryo. Ako na lang mo kuan adto lang ko sa Ayun gawas. na lang, eh, mas maayo, Mars ka lang gawas lang sa to. Gawas lang sa ako. Indot na. Ay, oy, bago ba may ibang ipon diri lang ka. Lagi magida-ida dito sa gawas o ay sa kalibo okay para snack na ninyo. Wow. Palit butong. Oh. Kuan unsa yung gusto melting. Ikaw, unsa ganahan ka onon? Dili ra kong kaon mo adto ko sa gawas. Palitan di kag kuan kanang si pangana na kanang mga pagkaon gani. Ayaw na lang Saryo. Ayaw Palitan na kag- kakuhay mo kaugalingon Saryo. Palitan kag popcorn. Abi na. Maribe. Popcorn. Mais nga lungag. Ay bawa kang bagotang gibtan palitan unta nimog mais. Aw. Unsa day kana aw? Mars! Ay, nagbalik sa Manok. Dilasa. Oh, mo adto ko gawas. Manok Bisaya. Uwat lag mahuman ni Mars. Ano gini mo asawa? Ay, mo kumare ni mo ba? Wala ganahan ako sa imong kuhan, sa imong asawa. Okay ra niya ba? Uban asawa dira masuko Masuko magbasa bitaw na. no? May ba?
Dapat nga anak masabot-sabot ra may pasalamat sa hulog ng langit na akong asawa. Wow. Pagdalan gapon babae gapon. Ikaw lang gyapon diri Mari oy. Sige ginsay, tara. A few moments later. Love, mana mo din na love. Kay anak ko di matulog, bi. Init kayo dito sa gawas. Oy, love, dali. Init kayo dito sa gawas. Uy, Oh, mana mo ikaw ka, na. mana mo Ari, na. ari. Higda sa Higda. kuno. Oh, mana. Wa pa may nagtagbaw gud kay magbalik para may unya laba. Anya, Higda lang diha. Ita lang Mars. panggawas sa mo kay di ko ka tarong tugog kung naa mo. Ha? Di ko ka tarong tugog naa mo. Panggawas sa mo dito. Mana maka mo? Mana? Oh. Oh. Aw. Ato sa merkado love. Oo, lang mga ito may merkado kay mamalit ni butong. Magkalablab de. Aw ka nang Dukid. Aw, lab naman Mari. Lansa kita. Mari, yun na Tila. sabi na mo ni bayad na bayad minimo. Kanang sipyat ra gud kay. Tilan pastilan. Ah, Dala kanang ko sa inyong pulsa ingot. oh, nadala ba? Nya kanang lab kanang mato sa may merkado ha. Kay mamalit may butong, may hote, may anak timo mas snacks ba ha? Oh, yeah. Ikaw wa kay pada? Wala alam to. Yan ni gumal Mars kay balik ta sa bindiri ha. Yan ko na pigawas ha. Ha? Kay magkana na sa mi. Oh, wasod lang ka ha. Kasi pagawas Sige, mo ka. Salamat kay Mars sa kabunta lang ng asawa eh. Lakaw na. Ang habol. Hindi ko dyan gigamit. Payo dira Mars. Kau dagdag butong ha. Oo. Pare ha. Lab di ka pada balbako ha. Wala lang, dili ko pa da. Ato na. Dagan lang palit butong asam ta sinyang ta. Oh, sinyang. Sinyang farmasi ta palit butong. Oh sige mayo. Butong nyo.